Good morning partner, salamat sa pag-enter diri sa atong channel. Once again, kini si partner Edwin ang inyong real estate business partner. Kuyogin na po ko ninyo sa atong bagong vlog. Kaning title nga 5 tips how to sell house and lot. But before that, kung bago lang ka sa atong channel, ayaw kalimot pag-subscribe. I-click na po ang notification bell button para ma-update ka sa atong mga realty tips o guide para karong 2021 mubulusok ang atong sales. Mubulusok. Bulosok. Tama sa pagpart na. Ato sang introhan partner kay nagkaon pa ko. Introhan sa nato para legit. Sige, balik din ta. Balik din ta. Yan partner, balik na ta. Karon ato nang hisgutan kaning 5 ka tips kung saon pagbaligya o kaning house and lot. Para doon na kay idea karon kung saon na dayon. Basta para makahalin na ka ha. Kay uban na atong business party niya, lisod yun. Maghilom-hilom ba po, di po magsaba nga kabalo. Naunsa na, nakita sila posting, congratulate dito sa nakahalin. Mingon ra ba dahil sana all. Hindi kabalo. Ya dili pud manguhit, wala kay mag-opisina, manguhit sad mo na kuhita ko ninyo. Para pag nabuhi ba ni unsaon nato ni maghilom-hilom ra pud ta, hindi ta rin hilom-hilom ra pud ta. Buwat ra pud ta, magsilang tagpakpak anong uban niya kahalin. Niya ikaw halin. So dapat makahalin na ka karon. So ato na sundan. So tip number 1, unang yung buhaton, mo join kag Facebook. Kasi wa pa kay Facebook. Saan mo pabaligya? Di ba giingnan ta mo nga online na karon, pandemic pa yun, ang mga tao karon na nasa Facebook mananaw. Nya wa kay Facebook. Mula ba katong Facebook sa imuhang silingan sa imong mga ka-birds. Nya wa kay Facebook pagpabuhat og Facebook ha. Oh, mo join ka. Mo join ka kanang mga Facebook or kanang Instagram or kanang Twitter or kanang karon uso man TikTok. TikTok. Diba? Napoy ka na YouTube. Oh, para ni mo gibuhat ba mag-vlog. Pwede ka magapil-apil ana. Musabay ka sa uso ba agay. Posting copy paste ra biya naman tay mga groups diya. Sulod lang ka diha, imuha na ng ipang posting. Dayon ay haran nimo na makita ang buyer kung mag-site tour na. Oh, mag-site tour man gyud mo ana bago na sila mo palit. Easy na lang kayo, grabe. Nala kay internet connection sa imong balay. Pwede na. Dayon, schedule lang kag site tour kay ang buyer magud sa interesado. Mo site tour. Iuban mo na. Oh. Okay ba? Nakasinabot na ta. Bantay ha. Tip number 2. Ano na kay Facebook, ang imong buhaton, ilisdi po na imong profile picture. Kung ani ang imong hitsura, kana ba? Kung ikay buyer, palit ka di. Palit adik-adik pagdagway. Di yung palit. Adlo ka ay bisig scammer rin. Kung babae po ka, ayaw po ding ani. Agay. Ikay mahalin ana. Sibit, pagtanaw kay stock man na. Tinuod ba gini ahinti ana man na. Sus pagtanaw sa profile picture. Agol. Masay gibuhat sa painting kanang miss kanang pwede ta mag date sa ta bago site tour. Siya'y nahaling dili ang house and lot. Oh. Kung negosyante ta, ingani dapat itong mga profile pa, kada ba? Para inigtanaw sa atong buyer. Wow, business person gud siya. Oh. Kagalang-galang. Di ba kung ingani kagalang-galang? Kung wala man mo yung mga barong, mga kuan diha, oh, pakulang mo sa inyong lolo. Kasi dapat ito yung barong mong lolo, pamagali, papang profile lang nilo. Profile lang nilo. O ako pong i-share ha. O yan akong profile. Kani nga profile na ako, kabalo ba mo? Nakahalin ko ana og almost 4.9 million na sa Techwood Hills. See? Imagine profile picture pa lang nakahalin ha. Then another thing, plasta po na ninyo ang inyong ngalan. Kaya na may uban ko alias agoy. Sabi na ka ng imong ngalan ba ka ng J-Pax, Plipax. Kita lang sa sabay, sa man nga mura man ikuan ning ahinti ha, mag-Plipax. Dayon another thing, inyong di ba nay ubos anak butangan ninyo nya Gem Realty kay para inig
stock sa inyong buyer, makita niya, ay, taga-realty dahil siya. Makutangan ninyo ng ubos, di ako ka ng ubos sa profile. Di ba naman tayo mga sitor o magkandak man tag PKS pag man mag-sitor man dito sa mga subdivision, kondo. Di ba mag-picture taking man mo, ibutang din na sa wall. Advertising man na para pag mag-stock ang inyong buyer, mag-stock mo ng buyer, makita niya ang imuhang mga activity. Tumana gyud na ninyo, tumana. Tip number 3. Nakoy technique dire gitawag nako CPIPS, meaning copy paste edit post save. So ang imong buhaton ing ani sa Messenger is mo join kag tanan mga groups nato sa Messenger, daghan man na kani pong uban pod lagi nga kuan kayo, sir wala ko ma-add sir usar may katura mga kuan si DO team sir. Ang imong buhaton ana mo connect mo sa katong nag-invite ninyo kanang sir ma'am kanang misulod naman ko sa atong company, i-add ko sa atong mga group chat kay sulod ka na ha, daghan kay ng mga groups na Camilla, na Pueblo, na Ibraw, na Bria. Diha ta mo kuhag i-posting ka ng mga picture, mga detalye nga ipang-post diha nato sa Facebook karon. Diha man ta mo kuha. Sulod mo diha usaon yung pagkopya diha, wa mo nanulod. Nga magsikag ingon nga sana all makahalin. Di kay gi-post. So, mo comment po ka sa ubos sa kuha para sir, wala naman to, patay naman to ako. Nag-invite sa kuha, wala naman. I-add na lang ko sir, pwede na po request mo sa kuha. Ay, yun mo, ulaw-ulaw, kay mag-ulaw-ulaw mo, tre, patay ba? Yun tayo halina ni. Pas mo yun tayo ni. Pas mo yun. Na, kanipod, kaning kuha notes ba? Namin mo yung notes. Pero ako po i-suggest, kaning notes, pwede mo mag-download keep my notes. I-save ang mga details. I-copy-paste man ninyo dito sa Messenger, tuplok pa. Dito mga detalye, pila ang monthly, sa location, sa mga pakulo dito sa mga developer. Ilong press ni mo gawas man na ang kuan copy. So mag-save ka diri sa notes ha. Para dili magkatibulaag ang imuhang mga details. Gusto gid mo makahalin, example Bria. Ngani kani. Balay data hangtod maimuha for as low as 3,000 monthly. Agay. It's him. Details. Kaning katulo, kaning gallery, i-folder po ng mga picture. Ingani ba, butangan ni mo folder, butang ta Camilla ra na. Bria ra na, ana ba, butangan sa folder. Para ang picture dili magkatibulaag kay magkatibulaag, mangayo ra ba ng usahang buyer? Send me more picture niya. Ang imong gisend nga picture, imbis nag-inquire siya o Camilla, ang imong gisend Bria. Kasabaan ka na. Mawawan ka na sa buyer. Basi po gabi na ka nag-posting, katugo na kay ka. Nya kay ingon mag more picture please din. Wa man nimo na folder ang picture ana. Ang imong na-send katong naked nimo nga picture. Nagets na ninyo? Para dili ka maban sa Facebook, kay kaning Facebook po sa mo, sige kag balik-balik anang picture nimo posting labi na sa mga groups. Iban pug ka, daga na ba nagpila ka semana, usay usa ka buwan dili ka ka-post. Sayang kay panahon di ka ka-post. Ay imong buhaton yani. Picture kana nimo text. Para na ba? Barato nga balay data. Karon si manaha, ingana, kung usab na po kasunod si mana, lahi na pod. Balay data hangtod maimuha. Ingana ba? Siya kay na. So ikaw na magpabahala pag gwapo anang picture. Picture ang labanan ani. Di ka kapos, sayang kayo, nagdagan pa lang, nagtulog. Huwag pa kagtulog kasi mana, duga ayaw pa ani anong sa aba ko makapos ani, oy, naban ko sa Facebook, sayang panahon. Hindi ka mag-download na Pixel Lab Editor. O dali na kayo na, App Store ka, download din mo karon. Kay picture ito, pwede nimo edit-editan. Siya na kayo niya itong vlog, siya libo pa yun mo. Sabta lang yun na, balik-balikan lang yung tanong vlog ha, para masulod sa dapat taga GMC, bright beta. Di ba? Bright. Knowledge plus action equals result. Yeah. Yan. Muna yan, partner. So, after ma-organize na nimo mga picture details atong mga property, so muna tip number 4. Ay mong buhaton, mo join kag mga Facebook group. Facebook group, usama na mga group sa Facebook. Katultol mo, ana. Kasi wapo katultol ang Facebook group. Ana mo sa groups. Dayon nag-search mo diha, batanta. Seaman.
Seafarer groups. O pangitaon nito nimo dito ang pinakadaghang member, join din ka. Naman question sa partner, question na diha. Are you a seaman? Bisag di ka seaman? Yes. Tugag yes. O pag yes ato tugag ka, pag taud-taud na accept na ka. O pagkauma accept ka. Ana ra kadali. So daghan niya mga groups sunod, mga doctor, nurse, OFW, mga investor, mga attorney, mga engineer, mga teacher, mga pensioner, OFW bisag asang lugar, join mo ana. Pero tinandagahan na diha. Kay diha ta mag-posting pohon. Asa man ta mag-posting diha man sa mga groups. Aside sa imong Facebook na wall, diha man ka para makita na atong market diha ng mga balay. So ana dapat makabalo ka ana pag posting ha, kung dili bagyo ka kabalo posting ana, comment down sa ubos, partner, di ko kabalo ana partner, ari sa opisina. Kay mag-one on one ta siya aron di ka pagdala lagdaan og pag-snack kay gutom mo may akong tinudlo. Nami kuan diri, nami team diri sa GMC nga team wakwak ngano man kada kadaon sa buntag mangmatang ng mga ungo. Ngano man ang ilang target OFW dito sa gawas. Gabi diri adlaw dito posting sila daghan kay silang mga client manubag ana ilang posting sa gawas kay adlawan man dito diri gabi. So puyat-puyat pud padagsa. Inom na kay daghang kape siga ni mo mata. Diri man good partner, kung gusto yung kamuhalin, you need to sacrifice first. Walay overnight success sa reality. Tanan na ni asinso diri, tanan na milyonaryo ni agid kalisod. Busa kung wa pa ka kaagid kalisod, dili pa nimo makuha ang imong million sales or million commission. Timan ina. Timan if. Timan if. Last tip number 5. But before that, sa akong gi-promise sa akong last nga vlog, akong i-shout out ang katong nag-comment na ako last time, si Ma'am Sheila Dukay. Hello ma'am. Isa na sa mga kusog kay mamaligya o kanang Bria Homes. Kana mga yung tips sa iya o sa mga diskarte kana kontakan na si Ma'am Sheila. Thank you ma'am kay ikaw sa pinakadaghan og kuan dito. Comment dito sa atong last nga vlog, atong vlog ng developers versus brokerage o nag-comment man siya dito. Dayon dapat dito sa pato si Ma'am Lalin Danag. Hello ma'am. Shout out o kato sa mga business partner mga bago. Di na sila nag-shout out dito. Palakpakan na to, partner. Palakpakan. Mabuhay kamong tanan. Mabuhay. So kung gusto ka ma-shout out ang imong ngalan sa next vlog nato, comment down below. Mag-comment mo sa ubos para kung namoy mga kalibo, gusto mahibawan, base day sa next natong vlog, atong matakol na, atong buhatag vlog. May maning video kay pwede ba nyo balik-balik kung hantod nga mako ay ngato dito, ngato din style din, mao dali. Ngato din dali ra day kaayo no. Sus, mao ra day. Sus. Udi, ano ba balik-balik magtanaw ning video. Oy, by the way, sa atong mga partners diha nga murag dili pa ka-relate about sa realty no. Hi, shout out sa inyong tanan. Atong ga palo sa akong video. Thank you kayo sa inyong tanan partner ha kay na-inspire ko magbuhat og video kay do na ko'y purpose. Gusto po ko nga sa ginagmay nga kaalam na ko kahibalo akong ma-share sa inyo ha kay love is sa tawagan na oy. Tuod kay gimahal ko kamong tanan. Hilig po kayo. Mao naman siguro to atong wa nang lain siguro topic no. Kato lang 5 ka tips power kay social media labi ni kading Facebook. So ayaw gyud mong paulahi. Sunda tong 5 ka tips nga akong giingon sa inyo ha. And I'm sure do na mo'y mapadulngan, do na mo'y makuha. Okay. So salamat kayo partner sa pagtanaw ani nga vlog. Ano na pasalamat naman ka Gwen nga. Wa pa man nimo gi-discuss ang number 5. Nalimot siguro ko ay. Nakabalo naman ka sa 1, 2, 3, 4. Tama? Nag-gets naman to nimo ganiha. I-post na dayon. So, natapos na ta sa atong 5 ka tips. How to sell house and lot. Busa, aksyonan na. Dili na kay tama ra ta sa daghaguna-huna. Aksyonan na nato na para kitang tanan makahali daghang tag saiton para mabandira na yung mga dagway diri oh. Para sa gamay pa ito, balak ko pag diri oh, para mabandila na yung dagway diri. So yan, mga maligya ta ha, mga maligya ta partner. So salamat partner sa inyong pagtanaw ani ang vlog, hope na entertain mo na di namin nakatunan.
Until my next video, kini si partner Edwin, ang iyong real estate business partner, always nag-ingon, I am possible, 1 million is possible. Bye-bye, mwah mwah, chuk chuk.